luwasa, dili makaluwas. Ang makaluwas nimo ang imong pagtuo ni Ginoong Hesus. Apan pinaagi ni nga pagampo, dawata siya. Okay? Idako ang imong ulo ang matepiyong. Sundaning pagampo ha, una-una ani nga imong kaugalingong prayer sa pagdawat nimo ni Ginoong Hesus. Magampo ta sabat nini. Ginoong Hesus, akong giangkon nga makasasala sa imong atubangan. Ug pasaylo ako Ginoo sa tanan kong mga sala. Mituo ko nga ang imong kamatayon dito sa krus maoy bayad sa akong mga sala. Ikaw gilubong nabanhaw sa katulog adlaw. Ikaw misaka diya sa langit. Ginoong Hesus, nagtuo ko na ikaw lamang ang manluluwas o makaluwas sa akong kalag. Ako kang dawaton. Sulod ka diri Ginoo sa akong kasing-kasing. Gikan karon. Ikaw na Ginoo ang akong bugtong manluluwas. O Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus sa pagluwas mo kanako gikan sa impyerno. Amen.